Mayong adlaw mga bata. Atong katunan karon ang kabahin sa 5 ka panimati o 5 senses. Apan sa dili pa, atong balikan ang inyong nakatunan sa miagi nga semana. Lingini ang parte sa lawas nga gigamit sa mosunod nga sitwasyon. Pamati pagayo aron makatunan ang kabahin sa 5 ka panimati o senses. Ang 5 ka panimati o 5 senses mao ang pagtan-aw, pagsimhot, pagpamati, pagtilaw o paghikap. Ato kini nga tagsa-tagsahon aron masabtan pag-ayo. Tawa ang imong palibot gikan sa sulod hangtod sa gawas. Unsa man ang imong nakita? Nakabalo ba ka kung unsa nga parte sa lawas ang gigamit aron ikaw makakita? Mao ang atong gigamit sa pagtan-aw. Piyo nga ang imong mga mata. Aduna ba kay makita? Wala kitay makita kung atong kini nga piyongon. Swerte kita kaayo nga makakita sa bisan unsa nga talan-awon sa atong palibot. Ang atong mata gigamit sa pagtan-aw sama sa mosunod nga hulagway.
kanunay nga ang mata gigamit sa pagtanaw. Ang pingi kini pag-ayo. Ang ikaduha mao ang pagsimhot. Kung magluto si mama og adobo, makasimhot pa ka? Simhot ba ang adobo o baho? Unsa man nga parte sa lawas ang gigamit sa pagsimhot? Ang atong ilong gigamit sa pagsimhot. Adunay humot o baho. Lantawa ang mosunod nga hulagway. Hinumdumi kanunay nga ang atong ilong gigamit sa pagsimhot. Humot man kini o baho. Ang pagpamati. Paminawa ang mga tingog sa imong palibot. Unsa man ang imong nadungog? Makadungog kita og lain-laing tingog sama sa tingog sa mga hayop, sakyanan o uban pa. Unsa man ang parte sa lawas nga gigamit aron ikaw makadungog? Ang atong dalunggan mao gigamit sa pagpamati sa nagalain-laing tingog sa palibot. Ang musunod nga hulagway naghatag og nagalain-laing tingog nga atong madungog sa palibot.
tingog adunay kusog ug hinay. Atong kini nga madungog tungod sa pagpamati gamit ang atong dalunggan. Ang pagtilaw. Unsa man ang imong paborito nga pagkaon? Ang mga pagkaon adunay tamis, aslom, parat, ug pait. Unsa nga parte sa lawas ang gigamit sa pagtilaw? Ang atong dila gigamit sa pagtilaw. Tamis. Ug kini usab aslom. Parat. Pait. Kita nakabati nga kini tamis, pait, aslom ug asgan tungod sa atong dila nga gigamit sa pagtilaw. Ang ikalima mao ang paghigap. Hikapa ang buta nga naa sa imong duol. Unsa man kini hamis, sapnot, hain, gahi o humog? Lantawa ang musunod nga mga hulagway. Adunay humog, aduna usab gahi. Adunay sinaw, adunay sapnot ug hain. Ang atong kamot gigamit sa paghikap. Atong mabati nga kini humog, gahi, sapnot, hain o sinaw tungod sa atong panit o skin. Ayaw kalimti ang lima ka panimati o ang parte sa lawas nga gigamit niini. Atong sulayan ang inyong nakatunan karon. Utangan og check ang gikinahanglan nga panimati sa mosunod.
Salamat! Hanggang sa sunod mga bata!